Kumusta ug mayong hapon? Ambot kanta na tong Ginoo maigsoon. Paminaw maigsoon. Ingon ani. Ako kang pasalamatan Ginoo. Uawit kog mga pagdaig sa ngalan mo. Gibati ko ang gugma mong nagadagaya. O ang pagkamatinodanon mo gayon, O Diyos, sa tugtog ng salteryo ug sa alpa, ug sa mga tingog sa lera. Ang kasing-kasing ko nagmaya tungod kanimo, tungod sa mga buhat mo nalipay ko. Uy, pagaw ko maigsoon. Ikaw maigsoon, nalipay ba ka? Sa kaayo gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dapat malipay ta maigsoon kay buhi pa ta. Thank you for watching. God bless.